Hello, good morning. Hi, good morning. Ako na po ni si Sally, si Mami Sally. Ay, ano ko. Saan dyan ni Mama naman dyan ang trabaho kada adlaw. Istorya sa ta. Sa ako magluto. Magluto na po ko. Magluto po ko ang fish fillet. Sa gulan o mushroom. Sudan sa tibuang o niya. Mag-steam ko o tilapia. Yeah. Pero ang tilapia, ako na ni siyang gikuan. Gitimplahan. Timplahan na naman ako. Tanawa. Ano akong luto ako. Diba kita? Yan. Ano luto ang tilapia? Tilapia. Di makita. Basta mauna na siya. Steam kong tilapia na ko ang fish fillet. Okay. Pinang tilapia, ipasudan ako ng hapon. Fish fillet na karong ito. Kumusta naman? Kumusta ang Pilipinas? Ay, Diyos ko, ang Pilipinas niya. Moras gihapon. May mga pandemic sa kinabuhi. Ang buhol. Kumusta naman diha? Wala, magluto na ta. Ay, ang oras alas 10 na pud. Nagabot rabag alas 11 ngayon na nahong alaga upuan. Ngayon na alas 11:30. Ngayon na siya pagkaon oy. Ana na siya. Basta maabot na ang upuan. Ngayon na pagkaon. Wala. Umpisa na ta sa akong pwesto. Dito na siya nakikita. Kaya makita talaga dito. Ayan. Ano ba yan? Bala kasi kung mamayang magtawag nito, magputo. Diba? Magputo ang tako. Ayan. Kita niyo. Kini ko ano siya, alkaline. Kini gani midari, kinakalibre ni alkaline. Ako na gusto niyo pang ready. Usak ko. Trabaho sa salt sa balay. Wala na siya ready. Ready na kudaan. Para diretso na. Nakoy kasunod. Kasi kasunod na lain.